kuan guys, so anak ko nagpakita sa mga bata o kuan kana na ay kanang nabuo ko kaya kuan pag ilang kanang na ay mga buot dyan. Pero alam mo silang gi-istoryahan dyan. Si Inim kay psychology man na pamauman na siya mo kuan mo kasabot. So dyan si Jay makapakatawa lagi ni Marjorie. Dyan na siya ng budadi ko siya. Kay sa vlog sa ko. Hi guys. Good morning, Tay. Sayang suwa. Baka? Dami share mo sa mga yeah, ate salita guys. Baka nga kinabaw. Kamu, ano? Mga bata doha na nga dia. Dami sila suwa dia. Ini. Kuno day. Bukan ay? Naligo man? Diya guys, nagluto day ko manok na Bisaya. Si tatay kay di man kadtong kag manok na Bisaya. So diyan na hanang kita ang kay request Mario nga mukaan ko sa Bisayang manok. Ano yung giadobo gipagahi. Unja ang sa zuha ko nag-ihaw, duha ni kabuk piso palagi ni guys, pero lami man ni kay Bisaya man ahara sang adobo pinauga. Ning ibutangan og kapuwa. Sige na ni. Si Wites man ni kay say nakailala ni. Ipeta gibutangan kay pero medyo pud ma kontrag color. Yes, pud ko di ba mang nuspad. So na nagtanang panakot dani guys. So ara na gi videohan kay dah lisod lagi ni mag kwanta mag hiwa ta kay may si lolo YouTube na nang mag-hiwa na nang kita ng kutsilyo. So asad juning pa kupsan. Hey guys, wala may oras. Diyan na demi. Ako pa daw kuslong sa magkatid ko pagkang mariyon sa amo dito pag sa RTC. So, karon dahil guys, padong demi sa RTC. Padong mi sa RTC ron guys. Adlawa. So, nag-hard lamang ko driver kay ano, nasa tulad. Diyan na demi karon sa Pilar. Nakita mo daning dam sa Pilar. Ibsan ba pa ni kuan? Ibsan man ko na og tubig. So, si Rabulyones, kita mo dani nagbarig nga kuan sa Rabulyones sa. Dali ra ka sa biyahe pa sa kay kuan kanang naay nakay huwaling sa kinan. So guys, kani ang gikuhang driver ni Gagaw. Pag umangkan siguro na sa side sa Burato ni. Mga lolo na mo, Diyan guys, gabot may paniuto dari sa diyan na Miss Carmen, diyan nagbaon malay Miss katong Bisayang manok, mao na ni. So nagpalit mig sabaw, nagbaon pa mig luto kay para makatipid mi sa among paniudto. Ang nasira rang panahon na guys, kinahanglan sa ta magtipid kay ag kwarta grabing dali ara. Diyan na ba klarong income kay Onas Mario. So, loy ka, jog di ka magtipid. So, guys, karon kay naman namin dito sa kuan, dito naman sa RTC. So, di mo pwede na tag i-vlog sa mga panghitabo dito. So, nakauli namin hapon na. Grabe, ang lugar sa mi dito, guys. Diyan, dahil na pa sa Pilar. Grabe mga estudyante, grabe naghana. Dito. Kay tingkuan man dayron, tinguli na kay ngit na guys, mga 4 kapin. Ay, paghangan naman sa RTC. So, mga ni guys, eskwela sa Pilar. Paduong na may mo uli. Kagabihan sa nidari. Karon dahil guys, dito na pwede may balin siya. Di lalim among mga lakaw. Grabing kahagard na kadyo ng mga nang pila na may kaadlaw nga. Sige lakaw. Few moments later. Hello guys, masang buntag. Diyan na dami sa Valencia. So, grabe wagsak jud ko. Karon dahil guys, luto kog sabaw. Yabaw sa pamahaw sa mga baboy kay ganahan silang nasabaw.
Dadalhin mo sa lamesang nini ne. Dalawa ko nini. Ara ka dire boy? O, dadalhin na dito. Ay, dito bawal na. Ha? Bawal na. Sabaw na nimo. Tara nga na imong kundi mong kanti. Tara nga na imong depir. Birahay mo sa nina na. Dito. Sorry. Yeah guys, yan suwa. Sabat sa kuno sa sabaw. Sabaw raw kay bawonan baboy di sabaw ra. Di pa kumakain ng tamok po. Ano? Di niya pa kumakain ng tamok. Oh. Guys, mga yung tako piso na nung para sa akong pero sa akong pagkaon para sa piyansa pangdungag na lang may na lang guys piso na lang mag-utang medik to o Gcash sa Facebook pwede mo dito piso na lang. Saday. Kasi sa taron, butong, ting-butong ron, mapay ani. Hindi tayo sa lusong. Basak pa. Ano guys, lumpia ko no. Bago ganin naglumpia, tagsas ako na sila. Hindi pa naman yaman eh. Taki, bisa ko. Sige mo. Magkaya mo boy? O, manikahimtang na mo ron. Imbitay cross lusong. Hi guys. Kundi ay kanang na ay sige na. Nakatawa ko kada ko siya. Sa mugas gawas. So kuan kanang na ay sige lang tagilak daan eh. Mana man sila atong papel ja. Kuan guys, so anak ko nagpakita sa mga bata o kuan kanang na ay kanang nabuo ko kaya kuan pag ilang kanang na ay mga buot dyan. Pero alam mo dyan silang gi-istoryahan dyan. Sa inim kay psychology man na kamauman na siya mo kuan mo kasabot. So dyan si Jay makapakatawa lagi ni Marjorie. Dyan na siya ng budade ko siya. Kay di ko ka-video rin sa gawas guys kaya na nagsipot patugtog. So kuan guys kanang na ay ako gilaktsog ko kay ganina nahibas ra ko sa kani mga tao nga kanang na ay may nakaangin sa tanan niya. So basta kay mga to guys sa mga tao nga nagkanang na nag di pa man natin explain ron. So, ginuray mabas ninyo sa tanan-tanan nga may nakaangin na ng mga panghitabo. So, kananay makaibara mo guys sa mga sunod nga adlaw sa mga resulta. So, lisod pa kaadyo karon na di man po natataran pwede i-discuss gani sa atong vlog kay bawa na tanay privacy na pwede natong itago nga mga kuan. So, at least, kamo na kayo ba na mo gasas baryo nga muna ingdan sa ijang pagkapriso. Hindi ka na ay going pa ang kaso guys. O di ka pa basta-basta mo tubag lang sa atong vlog. Basta, at least, kamo na kayo ba na mo nga si Ja to as prisuhan. So, dito lamang ko kada kuan guys. Hindi ka na ay salamat ito ko sa among DSWD dari sa kuan sa among lungsod. Sa lungsod sa Alicia nga natag sa papel ag-assist para sa pag-eskwela ni Zumar nga pwede ra siya nga online class man siguro o i-module sa siya sa karong nga panahon kay di man sila magbuwa guys jawi kado ang una kanang naay way laki makaarsa ni Ja o ako di ko kaarsa man kay mas ugat was sa nang Ja igora man sukos pagatiman sa kaon sa ilang mga limpyo, mga paglaba, pag-ansabiha. Wa ko'y mahimong sa pag-arsa-arsa. Pag-arsa galing. Iparsa siya sa isang manghod. Managis ka maglisod o
kanang way laki mo arsa kay ug laing laki di pud sa magpaarsa. So sa isa ra sa manghod. So ako sige lamang ko bahala ako sige hila kada adlaw basta kay ang mga bata di lang po sila ka sumag-o. Pero di sila niya pag guys kay kada adlaw sila maghilak. So di din natin maiwasan. So katong niagi guys nakakita sila sa kanang konse ng papa kanang dito sa video sa ilang bahay nga mala ito gidato. Diyan balita sa TV kita grabe sila hinilakay. So problema na mo karon kay kanang naay pa man may income dari ng mga bata way income. Problema na rin ang mga daily needs sa ginini diaper. So this is para na hanja kanang na po siningan nga naningan na kanang naay pero ako kasi lang ikuan nga ang naitabok ko no nagkibizaan ko na mga sila o man sila kasabot lagi sa ating ang sitwasyon o kada sila bizae ko bibogan di ay ko no o kana pang ibaga din na sila na kuanan so mga bulok so ay sora masibim na gabi ni sure sa mama na alagi dito sa kanang nay nasip ko lagi naglingkod di sa do kani uban na sana ha ako na nagsigig mariti sa isang tapad sang kilingkuran dya madag ito sa giging kana anak ng Ariston kaysa tayo basta mo kay lado ba dya nanay isang manday ng kadilin lagi ko na na priso ko no sa ating mga pangistorya. So sa isa lamang sa angko natural lamang silang maritis ta kay nalaman sila ng mga pangitabo. Pero sa mga nagmaritis sa mga uban nga anak kay pagunsay rason hindi ka nang naay naman si mga tao nga mga inosente dya tungod naman siguro sa gamay saan dya ilang himong ipadako ra nila dya basta kay di sa atso kumusulti basta kay mo na kanang na ay gunsa kay pamang ko nga nay balaod dya may balaod nga muhukom dya ang Ginoo pod kamo napihukom sa Ginoo sa mga tao nga may mga nagpasiugda sa mga may nagpasimuno may nagkaangin naman si mga inana guys pero maugkata na sa pag-abot sa panahon dya mutrag time nga may bawaan na so sa karon kanang silent sa alamanta kay kuan man kananay di man pwede nga basa-basa lang putag yawit dya basta dyan kung saan hinuon tao taganay ng problema. Unsa guys, nangita day ko mapalit sa motor. Sa among motor nga dako. Isa lagi na sa YouTube lagi ta mahanjag kay agatang mga viewers ra mata sila do. So, nakuan ako sa mga nadari sa do ja. Si Marjorie ganina ni siya nga na say diaper. Mato nga matumi og kuan, matumi og kagna kay mapalit mi diaper niya. So, decide kaso guys kay mga bata ba sa ilang mga daily needs ja. Masumang dito napas Mario kay kuan man kanang naay na may ginagmayng income sa tindahan ni dyan sa isang kuan sa kangkaw naman si dyan ako kasi na na magbagli dyan usa pa kana naay kanang ako man sukoy income na day niingon nga daghan ko og viewers follower ko no sa Facebook dyan sa tinad naman guys ako makita na dyan ta ko diha kay nakasahod na ko usang busy sa ang Facebook sa Reels. Ang problema karon na violation ko. So 3 months pa ko mukita. Kanang mga video na taningan na yun sila na ko ko'y million views, na ko'y mga daghang views. So dyan nakita. Wa nakita kay na violation na gahang Facebook. Ko kay bag-asa ko nakasad to. Nakasa siguro ko guys sa pag-share na sa kanang mahilig ko mag-share kana katong dahi bata bitaw nga naligsan bawal naman day ko na inana dya. Sobra po ko kadaghan og copyright sa ahang mga reels dya. No na siguro nga giparusahan lagi kong mita. So nang nahitabo agang sweldo ko kay bawag ma on hold ba na ano ko sildohon para makuha ba na karon pizza 22 sa masweldo pa kana na ho o di ba kay kuan kana na ay na violation ko sa Facebook. So, nanghinayin naman po ko guys, kaya yung Facebook ra ba, mas kasag-kasag sa dollars kontra dito sa YouTube. So, mas nice ang tatuba po ko na violation, mga dakot sang tabang, manakaw ng sigo ganahin na, tas ako gitabang sa mga bata. Kaya wang mo guys, so, makoy sweldo dyan. Same input, sa po, wala ko na si Jai kuan, wala po na si Jai kwarta nga, kadanay kuan, idang sweldo, pinarapod. So,
nagkansag bay rin napaybay na mamanguman dya. Malagi to ako guys, sa adlaw ko maghilak kay ugwa pa dyan unta ni nahitabo, pwede malipin natin mataga ng panahon. Kaya pa dyan ginitabo, agwa, nagahangbay na to sa taas na undang dyan din taon na, kay agahang para dagto ikuan na alam yung gitabang nila. Sa lakaw-lakaw kada adlaw, gasolina, sakdanan, bayad sa driver, dyan, ganang na yung mga pagkain, di lalim karon ang konsumo. So, naadag to na kuantanan guys sa mga pag-process sa mga papel. So, mga sirok-sirok, sa mga, basta kay mga nanadaghan kadyo ka ng bayrinan, mga wow. Naglisid ko, mo na ako agahang bay na to, agundangan sa alaman siya. Ningin ag panday ganina nga, kuan, basin kunog light maganing dagat guys, o di pa mapinisingan. Agdag to sa site sa dapit sa dagat kayo palagi na pinisingi kay mamaligi pa undang na hagagang ipatrabaho ay na naman na tabang sa mga proseso nun sa mga papel ug sa kanang kaning kangkuan. Sa problema na mo pa di pa galing na mo mabayaran ang bill. So di na naman na isura og ngano nga di pa may makabayad karon. Kado hawa pag pud mi pangbayad na tigom pa mi hinga so kami tabang sa asa para makatigom ko og bill. Diya magsabay-sabay pa guys. Wala ako nihilak ko kay nagdublihan gidubli jud ang pagsuwayro sa among pamilya. Si Tiri na kay baka mansud mo nga si Tiri operangan kinahanglan pud sa tabang. So mo na guys nga naghilak ko. Hindi ba ko unsaan diya. Grabe na nangagarar ang naong di na jud ni may tsura sa dilaman guys, mabalik ra lagi na. So buntag sa zo naghilak na ko kay kanang naay maghilak ko kay panagsa mag-uo ko. O kanang naay ang mga bata basig maunsan jaw si Mari basig maunsa po dito sa prisuan. Wala nga sige mo kog ampo nga unta. Kanang naay mao kinahang tanan diya. Kanang naay kamo salamat pinisugi sa mga nindutsog sa mga tanan-tanan nga mga positive diya na niingan nga ipatulagi ko no rapi ipaabot ko no. So pwede ra pod guys og naay kuan pero ako maglisod man sa migdeuda na kay lazora man minja di ra sa miskuan. So agilakhan jud ni Buboy ug ni Nini kay gusto ko no sila makita sa katulaging among memory card nga gida nila anja. O katong kuan nakakita man mo sa gingan ni Jumar nga ako wa man lagi ko dadto igor man jud ko sa pagkuan. Gikuha ang memory card ja gi-off sa kuno wifi kaya parang di sila makakontak, di sila maka-live. So yan na din na, yan din na siguro ang bota kay bawag mamanip punay balaan karon og na ay kuan. Pero wa man mi nagkuan sa nagdakop guys kay na kompleto man silang papel. So tay mahimudan na kay kuanan sila sa judge. Tagaan sila og permiso para mo search dito sa Bayang Mario. So tay mahimudan na guys og kuan kay naman sila mga dang papel. So no na nga di man ko kaunda nagang gusto laman nga ngano nga gihilabtan nagamong pagawasan na ang pangutana ngano gihilabtan nagamong CCTV nga mong tatoy among proof nga ugon sa gibuhat nila pero wa umpod sila pasakiti nga gisud sila dito guys. Pero wag halaman jud gikasakit ang mura niya gikasakit nga nung gidagamong CCTV mura na unja sa mga tao pud nga ning report nga ay pa search agamong kuan Bayan ni Mario. Nakaibawa naman mo sikin sa mo. So, dako jud mo og nahimong damage sa mga bata, sa utok sa mga bata anja. Ginawa lamang pa yung mabas ninjo o kanang ansayin yung mga purpose nga nga naging yung nana mo. So, dako mo og kuan, dako mo ganang nahimong kanang kuan sa mga bata, sa pubyas mga bata, sa kanang na ay ilang hitabo nga wa katalis wilas ma Jumar. So ang ginawa na naman di nakaibaw o kanang na sa inyong ibuhat. So kaibawang pugo nga o si Mario na api sa so nga kilang tanan makahimong matagsa takaibaw o unsa di tinuod ja mara to nga ako na kuan lamang ko kanang nagaw ko tungod kay nalari na mga bata. Tiyan guys, mara to, gihangat ko. Hangat ko nag-istorya. Kaya akang dagan si kuan, si Gunab, si Huot. Kaya nga na, pero naman sing giampo guys nga, ta makaya na ang tanan. Kay
sa pagprocess of pilo magkazilain nga mukandari ako man sudya sa tanang-tanang mga lihakon sa kwarta kadala ko kinanan magamit ang kwarta sa masug na ko pundong kwarta ora batid muna na usap na sa nga estresan. Unsa guys, marato dengan salamat na sihilig sa kitang gamas guys, maglisod ko og istorya. Basta kay na ma-stress tan nga din ang batin. Bye bye guys, thank you for watching, bye bye.